Kapitolyo, mihatag og fuel assistance ug bugas sa dulan sa kalibog ka mga habal-habal drivers sa lungsod sa Sibunga o San Fernando. Kado bang Greg, good morning. Yes, moabot sa 871 ka mga balhabal driver sa bagatang lungsod sa Sibunga ug San Fernando ang nakadawat og fuel assistance sa gamhanan sa probinsya Sugbo kagahapon adlaw, Hulyo 29, 2026. 644 ka mga driver ang nakadawat sa lungsod sa Sibunga ang nakadawat og tag 3,000 pesos og 10 kilong bugas ubos sa bigay bigas para sa masa program. Ang distribusyon nagdakip usab sa agricultural ug veterinary assistance ngadto sa mga lokal nga mag-uma og mamuhiay og hayupan. Ang Kapitolyo may turnover usab og walking type tractor nga dunay implement, assorted vegetable og fruit tree seedlings, livestock vaccine og veterinary supply. Subling parehag ni Governor Pamela Pambari 4 nga ang kagamanan sa probinsya Sugbo magpadayon gyud sa paghatag ayuda sa mga munisipyo. Not nini karong padayong paglahutay sa mga komunidad sa epekto sa krisis ekonomiya tibok kalibutan. Mituno usab si Bre 4 og mokabat sa 3 milyones pesos alang sa socio-cultural financial assistance aron suportaan ang maabot kapistahan sa lungsod dito sa Sibunga na gidawat usab ni Vice Mayor Mariano Dutis Laude. Human sa kalihukan sa Sibunga, ang delegasyon sa gamahanan sa probinsya Sugbo mihatod usab sa samang pagpaparapod sa siningang lungsod sa San Fernando. Dili maabot sa 226 ka mga benepisyaryo ang lakip sa mga balhabal driver o sakop sa kadang sektor sa komunidad ang nakadawat usab og cash assistance, bugas, agricultural equipment og veterinary supply aton sa programa sa 4 pasalig ng Brunar og mga industrial fund alang sa barangay Sangat Gymnasium aron maimprobar ang kaharuhay sa mga kalihukan sa barangay. Mapasalamaton si San Fernando Mayor Maita Canoy ngadto kang Bari 4 og sa gamahanan sa probinsya Sugbo sa mga hinabang sa mga habal-habal driver. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta carotene, vitamin E o zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa Greggy Magdaro, XFM News. Live report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.